ato ning tarungon kay aron ma discoverable ta ning ma-discover ta ning kuan sa Philippines nga kuan dancing group. Practice ta ni daan. Yeah. Ay, isbog diri yo. Mo stepping mo pugana no. Yeah. Ana. Ana. Yeah. Ay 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 ay. Ada bro. Tadading terereng. Balik ko wala ba ko ng minutes wala bila ba 42 ba na 44 balik kayo dito okay mo gay balik ay Ginawa nga. Maraman ni hiyo do hapyo do tuway. Binuang nga tama mas discover ni. Manuwaya. Biat.